Solemnidad sa Epipania sa Ginoo, Enero 3, 2021. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon Jerusalem, ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag. Ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan. Ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot. Makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayod inig kakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam. Kay ang bahandi sa dagat maianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Media ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta nagsimba kanimo. O Dios, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala nay buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala og mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasod mag-alagad kaniya. Kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit siya, ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto, wala kini ibutyag ngadto sa mga tawo. Apan karon, gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles og mga propeta.
Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Haring Herodes. Unya, may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan og nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo? Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, ug moanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug gipangutana niya sila, asa man matawo ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay maggikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa, gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago, ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem og giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibaloa ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya, nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon. Ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata, uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa
ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.